kabalay nga napili nga gusto namong daygunan mga. Ali nay. Mas ko man ay. Sige. Sige. Ha? Sige lang, kantahan lang ka na mo. Bahala, wala ikahulog. Okay ra nay. Ali, dari, ali, kay tabang, kanta ta. Kanang banay kanini ang. Palunga ka na yung Palunga sa radyo. imong radyo nay. Ali. Kay mamas ko man ay. Ay, namon ko na si pan. Sige lang, good. Ali, ali. Dire. Ali, ko, paminaw lang sa mong kanta. Ali, paminaw lang sa mong kanta. Ay, ayaw ka guulog, wala kay ihatag. Ali, ikaw ra isa ra puyo, dire. Si Lito dahil no, di po na. Ano sa regyo nay? Sige, 1, 2, 3, kanta ta. Sa Ikauban ko pa ang mahal na kong dinikara. Igabot sa Pasko, mali pa yun, masadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagul-ana. Ako naroon na sa mabugnaw bilang buwan. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy anak. Ako ba'y nag-antog o magpaabot na kaluyan? Iampo lamang ninyo ako, og Merry Christmas na lang. Merry Christmas, Nay! Oh, Merry Christmas. Cake na. Para unyang gabi ini mo. Salamat. Oh, unya na ikuan. Oh, para palit og snack. Sige lang. Ay, kalaway po taon. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy anak. Ako may nag-antos, magpaabot na kaluyan. Iampo lamang ninyo ako, og Merry Christmas na lang. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas Day. Thank you. Nga, natag ko ni mo para palitsun anday. Salamat. Ah. Salamat kayo. Feliz Navidad.